matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. At ng Huwebes karon pitsa 21 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, sunog miulbo sa Barangay Tambakan og Barangay Luinab. Ex-convict nga nilaya niadtong 2025, dakpan pag-usab sa drug bypass operation. Pagdeklara sa Airpods Day sa Iligan, gisugyot aron hatagan og pasidungog ang mga amahan. Supreme Court gibasura ang hangyo ni Senador De La Rosa nga TRO batok sa ICC arrest warrant. PNP ug DILG gisusi ang paggamit sa sakyanan ni Senador Padilla isip getaway vehicle sa Senado shooting. Sa gawa sa nasod FBI gidakop ang PhilAm nga kaniadto tungod sa campaign fraud. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kasimbahanan walay kabalaka sa food ethics sumala pa sa usa ka pagtuon. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, duha ka sunod-sunod nga sunog ang miulbo sa managlahing barangay sa Iligan City kagahapon adlaw nga may resulta sa pagkaugdaw sa pipila ka mga panimalay. Sumala pa sa taho gikan sa Bureau of Fire Protection Iligan, unang niresponde ang mga bumbero sa Barangay Tambakan human madawat ang alarma sa alas 7 kapin kung kulang ang taknas sa kabuntagon. Usa-usab ka senior citizen ang gikataho nga namatay human nga giatake sa kasing-kasing samtang wala pa gani na hingpit nga ma-recover ang mga bumbero. Sa laing alarma na usab ang nadawat sa Bureau of Fire Protection human miulbo ang sunog sa Purok 9A, Country Hills, Barangay Luinab, diin moabot sa 7 ka mga panimalay ang gilamoy usab sa kalayo. Sa pagkakaron, padayon pa ang gihimong investigasyon sa Bureau of Fire Protection aron masuta ang hinungdan sa sunog sa duha ka barangay, lakip na ang kinatibuk ang danyos sa naasoyng panghitabo. Nabilanggo pagbalik ang usa ka 32 anyos nga lalaki human nga nadakpan pag-usab sa gipahigayong drug bypass operation sa Police Station 1 dito sa Purok 7 Barangay Upper Hinaplanon. Ang suspect nga naila sa alias nga Berlo nakuhaan og pakite sa gituang Cebu bisan pa man sa pagpanghimakak niini sa maong pasangil. Sumala pa sa report sa kapulisan, natigayon ang operasyon alas 7:55 sa gabi. Diin malampusong napalitan ang suspek og gidadiling druga nga mo kantidad og 300 pesos. Gawas sa markadong kwarta, nakuha pa sa iyang posisyon ang laing 5 ka pakete sa gituang Cebu. Sa pagpakihinabi sa suspek, giangko nini nga usa siya ka ex-convict nga bag-o lang nga nakagawa sa prisuhan niadtong Hulyo tuig 2025 human na maserbisuhi ang iyang sentensya susamang
sa susamang kaso. Bisan pa man sa iyang pagdumili sa pag-angkon, bag-ong sala voluntaryo kining mipirma sa inventory sheet sa mga ebidensyang nakuha gikan kaniya. Sa pagkaron, ang suspect ana sa kustodiya sa Police Station 1 alang sa pagpasaka og tukmang kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Gidoso ni Konsehal Tomas Direk Siao, Committee Chairperson sa Social Services, ang usa ka resolusyon nga naghangyo kang Mayor Frederick Siao nga ideklara ang katapusang Lunes sa Hunyo 2026 isip Airpods Day. Ubos sa maong resolusyon, hatagan og exemption o dili na kinahanglan nga mo report sa ilang trabaho og opisyal nga katungdanan ang mga amahan og ang mga gilang father figures nga nagtrabaho ubos sa kagamanang lokal sa Iligan. Kini nga lakang gihimo isip pag-ila sa mahinungdanong papel sa mga amahan sa pagpalambos pamilya, responsableng pagkaginikanan o pagtukod sa usa ka lig-on nga komunidad. Tumong sa mga sugyot nga mahatagan og igong panahon ang mga amahan sa gobyerno nga makapahulay og makagahin og kalidad nga oras uban sa ilang pamilya. Balita sa kauluhan, gibasura sa taas nga hukmanan ang mosyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga nangayo og temporary restraining order aron pugngan ang mga otoridad nga ipatuman ang arrest warrant gikan sa International Criminal Court sa special in-bank session sa Supreme Court niadtong Mayo 20 ning tuiga. Miboto ang mga maestrado siyam 5-1 pabor sa pagbalibad sa hangyo sa senador. Sumala pa sa Korte Suprema ang desisyon ang mitumbok lamang sa mga interim reliefs sama sa TRO o status quo ante order o dili pa niini nasulbad ang nagunang isyu sa kaso. Ang tibok resolusyon kauban ang mga bulag nga mga opinyon sa mga maestrado ang nakatakdang ipagawa sa Mayo 25. Sa iya ang petisyon, gihangyo ni De La Rosa nga dungan kon pugngan ang Department of the Interior and Local Government, Department of Justice, Department of Foreign Affairs, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration, Armed Forces of the Philippines o Criminal Investigation and Detection Group nga ipatuman ang unsamang warrant gikan sa ICC, Interpol Red Notice o unsamang banyagang judicial instrument nga walay tukmang Philippine Judicial Warrant. Ang ICC Arrest Warrant batok ang De La Rosa ang adunay kalabutan sa mga kasong crimes against humanity nga sumala pay nahitabo sa ilalom sa Davao Death Squad o kampanya kontra droga sa Administrasyong Duterte. Gitudlo siyang co-perpetrator sa mga sistematikong pagpatay nga nahitabo taliwala sa Hunyo kon Hulyo 2026 ug Abril 2018. Mahinumdumang nagsumiti si De La Rosa og TRO request niadtong Nobyembre 2025 aya pa opisyal nga i-ansel sa ICC ang warrant niadtong Mayo 11, 2026. Luyo sa iyang pagtago og 6 ka bulan, subling mipakita siya sa Senado niadtong Mayo 11 aron suportahan ang COP nga maghatag kang Senador Alan Peter Cayetano isip Senate President. Duha ka adlaw human niini adunay kagubot sa Senado dihang magpabuto og pusil ang Senate Sergeant at Arms Mau Aplaska nga wala madugay ang gisuspindi sa ombudsman. Nakagawa si De La Rosa sa compound banda alas 2:30 sa kadlaw niadtong Mayo 14 og subling nagtago. Sa pagkakaron nagpabiling nakaungong ang nagunang petisyon ni De La Rosa og dili pa masiguro kung gilayon nga ipatuman sa Administrasyong Marcos ang ICC arrest warrant human ang pagbalibad sa korte sa TRO. Gisusi na sa Philippine National Police o Department of Interior and Local Government
ang giingong nga paggamit ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa sakyanan ni Senador Robin Padilla isip getaway vehicle human sa nahitabong nga pagpabuto og pusil sulod sa Senado niadtong Mayo 13. Sumala pa ni PNP Chief General Jose Melencio Manartatis Jr. Nahitabo ang paggawa sa senador pipila ka oras human sa insidente sa Senado. Nasayran nga nahitabo kini alas 2:30 sa kadlaw niadtong Mayo 14 base sa record sa investigasyon. Diin nakita nga nagsakay ang duha ka opisyal sa usa ka puting Toyota Fortuner nga nakarehistro ubos sa ngalan ni Padilla. Dugang pa niya mo sumiti ang kapulisan og video evidence ngadto sa Department of Justice nga nagpakita sa duha ka senador nga dungan nga mibiya sa Senate building. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaresto sa Federal Bureau of Investigation FBI sa nasod sa Amerika ang usa ka Filipino-American nga nidagan sa dakbayan sa New York kaniadto nga niaging eleksyon apan konektado siya sa campaign fund fraud. Ang naasoing PhilAm gitaho nga nakakobra og $1 million o kapin 60 milyones pesos nga gikuha gikan mismo sa New York City Campaign Finance Board. Namiki usab og dokumento ang naasoing kandidato aron nga maingon nga qualified sa pagdagan kaniadtong niaging eleksyon. Sa kasamtangan, gitun-an pa sa korte kon guilty ang nasong PhilAm sa akusasyon kaniya. Kon mamahimong convicted sa iyang kaso, muatubang ang nasong PhilAm og 20 ka tuig nga pagkabilanggo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pagtuon ang nigawas og taho kabahin sa kasimbahanan nga adunay kalabutan sa food ethics. Gi-survey ang 600 ka mga Kristohanon, diin 12% ang nagsulti nga sila permi nga nagmatngon sa food o drinks ethics. Samtang 35% nagsulti nga panalagsa lamang nga adunay kabalaka ang mga Kristohanon nga nagmatngon sa ilang mga pagkaon o food and drinks sa consumption. Dugang pa duol sa 22% ang walay kabalaka sa pagmatngon sa ilahang diet. Samtang 31% ang nagsulti nga gikwestiyon nila kon gikinahanglan ba gyud ang magmatngon. Ang naasoy pagtuon gipagawas aron ipahibalo kon unsa ang unahuna sa mga Kristohanon pag-abot sa diet. O karon sa kahimtang sa pagkanambana sa dagan sa panahon, ang Easterless padayon makapiktar sa Luzon, Visayas o din sa Mindanao. Ang Metro Manila o ubang bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao makaangkon gyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanulugdog o pagpangilat. Epekto sa Easterless o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ana sa 24 ang kabugnawon, ang 33 degrees centigrado ang kainiton o ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:27 ug mosap unya sa alas 6:18 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato sa estasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Donay B. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.